time guys, diha mi sa pantalan ani. Imbitar mi panihapon guys sa amo ang amiga nga sekretary. Kaming tulo guys, si Ma'am Flor og si Ma'am Amy. Nag-opening sila guys sa pagpaninda og barbecue. Tuntuonan niya mo ang amiga og panindag barbecue guys, ga negosyo na ni sila karon. Para na ni tingal sa piyesta pohon. Amo yung testingan og makamao ba jud si jang mo barbecue kay patilawon jud kuno miniya. Toon guys, uban po damo si Nanay Sabil vlog na di ay. Katong last bitaw no. Ang mga estudyante wa pa sila pero pag anak palagi dahil sa mga nagdam. Na ako ilang dito na sa akin tawid. Mabasok naman ang dito. May bawang man nga nain. Uy, kasi awat ano ang anak ayaw be. Ayaw be ha. Buday, sa to day. Paano lang ulo? Ano yung ulo? Pero ako kita. Kaya ko ulo ko kita. Tao kita bukas ako. Kami mandi ay. Asa kami be? A few moments later. Pag uli na ako guys, kay gi-announce man sa taga-munisipyo nga canceled ang mga trabaho sa munisipyo o sa mga private, sabi na sa mga estudyante. Nga wa ko no'y klase kay bagyo man. Nidarig yung kog uli guys, akong gipanghipos na po ako ang mga tanom. Nagbuhat na po kog laing butanganan sa tanom guys, kay ako na pong gibalin diri sa luyo kay atubang man diri sa kuan. Plantada man sa hangin o gari sa tubang mo nang gibalin na po sa luyo. Mo nang duduk-duk na po ko ani guys kay wa may laing mahimo ta ani. Kalinga lamang ta ani balhin-balhin kay sus dili gajud lalim magkalinga lamang tag kanang pananom unja iano lamang po sa baod mo nang ampingan jud nato guys. Ngira jud ko paagi ani bisag way mga ikadapat nga mga kahoy nangita jud ko ani asa dapit ani ang madadara man day puglipak igora bitaw itungtong aning tungtungan og tanaman kapasinguan ko ani guys kay aron lagi dili lagi maanod sa bawo dagahong mga tanom. Sige, nagrekulida ang taga-munisipyo ani guys sa Bagyong Kabayan. Hadlok pod lihok-lihok aning dapita kay gamay ra kay gispis kanaw na basin og munisipyo at akong tiel o diretso na pug ko sa Ilawom Kanal. Mao na nga magamping jud ko guys nga di gyud ko mahog ani nga mong kanal kay lawom-lawom ra ba ning kanal ani among luyo. Sa katapusan guys nahuman ra jud nako ang ako ang gibuhat o wa ko maglangan guys gipanuntong jud nako ang akong mga tanom. Sa una guys, kini mga tanoma sus ginumahal kaadyo pero karon barato naman yung mga tanoma. Pero bisan pag barato guys, kay ato magong tanom ato yung ampingan. Ato yung tinguhaon nga mag dili ni sila mga matay kay tiaw ba pila naka years nimong buhi-buhi ani atiman. Hindi pod lalim. Malingaw jud ko guys kung magtanaw sa ako mga tanom o gawas ani guys nananom pug ko kana mga dragon fruits. Kaya nakaadto man ko sa mga farm o niambit jud ko mga dragon fruits pero
Wa gyud siguro ni guys og mulaho tay ba jud ni makita ba taan og bunga kay namang gud ni sila sa kaang. Gipanood na ako mga dagko kayong sudlanan. Basin ra de og makita tag bunga ni pilang tuig. Ato naman ni si Jang atimanon. Obserbaran lang na ako guys kung maayo ba jud si Jang gisod og kaang. Kay kwarta man rin ang dragon fruit og mubunga na. Gawas nga makakaon ka sa prutas. Malingaw po tagtanaw sa iyang mga bunga. Mura po siya garwaka guys kung mubuwak. Mo ni ang dragon fruits. Tingali hinay ang tubo niya kay naaman sa kaang no. Pero ambot lamang kahaog paglabay sa mga buwan og mo irog babakaan ning iyahang kuan tinubuan ani. Pero ahong tanaw guys murag gwapa magtubo. Alam po siyang ibutangan og kanang mga bumbilya sa duol kay og aron malandungan kay maluoy ko kay init man aron dili kay sila maluto sa init sa adlaw mo nang gibutan og bumbilya. Malinga na taana guys kung naanay buwak. Agyagontahan dyan na mo butag tulay. Mahal na ba yung kawayan ron? Onya, nalipay po ko kay nakakita ko sa kuang luya nga nanurok na. Nanggitib na guys ang luya na hong gitanom. Diri po sa pikas kilid guys, ang mga bumbilya na hong gibutang guys. Alang gitungtog siguro na ako mga tanaman guys, kay kung aris ubos lagi makunog bawd. Guys, salamat sa pag-uban ninyo na ako. Ako ngayon guys, mayong Pasko ug mabulahang bagong tuig. Bye-bye!